Ato karong dagkutan ang unang kandila sa pagpaabot, ang kandila sa paglaom. Paglaom madala sa atong Ginoo diha sa pasalig sa presensya sa Dios nga kanunay magauban kanato. Ang ikaduhang kandila mao ang kandila sa kalinaw. Atong dagkutan usab kini iingon ang nga pahinumdom kanatong tanan nga ang atong Dios mobalik pag-usab sa kalibutan dala ang kalinaw nga walay katapusan. Karon atong dagkutan ang ikatulong kandila nga nagsimbolo sa kalipay nga gidala sa Mesiyas alang kanato dinhi sa kalibutan. Kini nagpahindumdum usab kanato mahitungod sa maayong balita sa kalipay alang sa tanang katawhan. Ang maayong balita sa pagkatawo ni Jesus uban ang pasalig ug saad sa paglaom ug kalinaw. Magampo kita, O Diyos, sa paglaom, pakigdait og kalipay, daghang salamat sa gasa nga imong gipadayag kanamong tanan pinaagi sa imong bugto nga anak nga si Jesucristo. Sa kanunay ikaw magpasinati kanamo sa imong bug-os nga mga gugma. Walay pagkabag-o ug walay paglubad. Salamat sa imong pagkamatinudanon sa imong tanan nga saad. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat LaGuardia family sa pagsindi sa ikatulong kandila sa pagpaabot ang kandila nga nagsimbolo sa kalinaw. Mayong hapon kanatong tanan. Kumusta ang mga anak sa Ginoo? Salamat sa Dios. Ang kapahayagan sa inyong mga ngabil sa kaayo sa Ginoo kana nagpamatuod nga wala gayud mapakyas ang Ginoo sa matag usa kanato ilabi na sa iyang daghan nga mga saad sa matag usa kanato nga ning tuo ug ning salig kaniya bisan pa sa atong mga kahimtang karon tungod kay ang atong gikuptan mao man ang iyang pagkamatinud-anon sa atong mga kinabuhi ug ang atong pagpadayon usab sa atong pagpangalagad may naghatag kanato sa kadasig, kalipay ug kalig-on nga magpadayon niining atong pag-asdang sa kinabuhi inubanan sa balang espiritu. Salamat sa Dios nga kita nausab nagkahiusa dinhi sa iyang balay lampuanan aron atong ipadayag ang atong kinasingkasing nga pagpasalamat kaniya tungod sa daghang kaayo nga iyang gibubo sa matag usa kanato. Sa makausa pa, Merry Christmas kanatong tanan. Pila na lamang kaadlaw, 13 days. Pasko na. Ang mga kalsada, puno na sa mga ilaw nga puno sa kahayag nga nagsimbolo nga ang Pasko hapit na. O ang mga kalsada usab, puno na usab sa mga tao. Busy na sa pagluling hayaw, matud pa ni Pastor Al. Aron mamili og mga regalo, o magmili og mga i-preparar sa pagsulubong sa Kapaskuhan. Usa kini ka maayo usab nga talan-awon nga ang atong kahimtang dili makahatag kanato og kaluya. Pero ang hatod sa Pasko mao ang kalipay sa matag usa kanato, di ba no? Wala nato ibutang sa atong kasing-kasing ang kaguol tungod kay kita na kay balo
nga ang Pasko usa ka na karigalo sa matag usa ka nato nga nagdala sa usa ka kinabuhi nga diin ang kinabuhing dayon diha sa atong pagdawat sa bugtong anak sa Dios may naghatag kanato sa kalipay. Sa mga kakuan sa iglesia, padayon na ang atong pagpaabot o pagpasalamat sa mga tao nga nagsuporta, nagaampo, ilabi na sa atong umalabot nga virtual concert choir, Sinag concert choir nga pagaymuon karong December 18 sa Sabado. Sa Sabado na pohon mga kaigsunan ko sa pagto. Og ang ministerial team, ang tibok konsilyo, ug ang kaigsunan sa pagto sa Cosmopolitan Church nagpasalamat sa tanan nga mga nagaampo, nagsuporta sa gimbuhaton nining Sinag Virtual Christmas Concert. Sa kinika maayo nga gimbuhaton tungod kay anay dako nga kausa ang tuyo ug tumong nining virtual choir. Pero padayon pagyapon ang atong pag-ampo. Ang gingon sa ministerial team gihatag ngadto sa committee nga ang atong virtual choir labi na ang fundraising mahunong kini sa katapusan sa adlaw sa Disyembre. Padayon og ato kini makita nga libre sa YouTube o sa Facebook. So atong giampo pod ang technical groups nga di may mo himo niini mo gaman niini aron makita nato ang mensahe sa mga awit mahitungod sa gugma sa Dios sa iyang katawan. Ug ato sa bayampo ang mga mag-awit nga naghatag sa ilang kinabuhi para mahimong successful ang Sinag Virtual Christmas Concert, ang atong kaugalingon nga Cosmopolitan Choir nga gipangunahan ni Mrs. Ga Tabada o ni DM Jeffrey Ramirez and the rest of the music ministry sa atong iglesia. Ug ato sa pasalamatan ang Manila Concert Choir sa panguna ni DEC Secretary Leonor Magtulis Briones. Atong yan po sila nga hatagan sila sa Dios og kabasko ug kadasig nga magpadayon ining ministeryo nga ilang gipaabot. Ang ato sab nga ministerial team nga diin ang gihimo nga final nga decision nga ang akong gusto karong adlaw naatay pagabuhaton nga special offering para sa Sinag, no? After sa pag-awit nato sa katapusang kanta, ang awit sa pagpanugyan, atong idala ang atong mga special offering para sa Sinag concert, Sinag Virtual Christmas Concert. Atong butangan sa envelope, this is for the Sinag Concert Choir. Ato kini pagabuhaton karong adlaw, December 12 hangtod sa December 19, no? So, ang inyong pagpaabot sa inyong pagtabang financially para sa Sinag, usa ka na kadako nga katubagan sa mga pagampo sa atong gimbuhaton sa atong iglesia. So, atong gimanan, after sa atong awit pagpanugyan, atong dal-on sa tubangan, ang atong special offering para sa Sinag Concert Choir. Atong butangan ang envelope or Sinag, this is for Sinag Concert Choir. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Sa ubang pang mga kakuhan, sa December 20, although sa next week pa ni, magasugod ang atong simbang gabi. December 20, kutob sa 23, magsugod kini sa alas 6 sa hapon. Face-to-face din sa atong iglesia, og napo tayo live streaming sa atong Facebook o YouTube. Og sa December 24, sa atong pag-atubang sa Pasko, anagya po tayo simba sa insaktong alas 5:30 sa hapon. Aron na atong hatagan og oras ang atong pamilya, iligpagpanguli nato in preparation sa pag-atubang nato sa Pasko. So, bapang makakuhan, ato na lamang tanawon ang atong Cosmo News sa gimbuhaton sa tibok semana sa atong iglesia. Nagpasalamat kita sa Dios sa mga nag-donate sa atong flowers na nasa atong altar. Kamo panalanginan sa Ginoo o padayon usab ang among pag-awhag
sa mga kaigsunan nga magpasalamat sa Dios, pinaagi sa inyo mga flowers nga inyong i-offer sa Panginoon. Kindly call the ministerial team and our office. Sa mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawan karon, atong pasalamatan ang Dios sa ilang mga kinabuhi nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawan karon. Si Igsong Belen Umali, Wins Hepe, Mary Joy Wong o si Angel Ayan Osenya. Happy birthday kaninyong tanan o sa mga wala na mo malitok na nagsaulog sa ilang adlaw na tawan karon. Happy birthday kaninyong tanan. Ug anatay igsoon sa pagtuo nga nagsaulog sa ilang wedding anniversary si Igsong Elmer and Loningning Ato. So kaninyo Igsong Elmer ug Loningning, happy wedding anniversaries, sweeter as the years go by. Nining taknaa mga kaigsunan ko sa pagtuo, atong ihatag sa Dios ang atong mga kinabuhi, tibok kinabuhi o atong tibok nga kasing-kasing sa pagduol kaniya pinaagi sa atong hiniusang pagsimba. Katauhan sa Dios, awiti nga malipayon ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing. Sa malipayong awit o pagsimba among gihimaya ang Ginoo. Atong isinggit sa kalipay ang dala nga kaluwasan sa atong Ginoong Hesus. Tanan, Ang among mga kasing-kasing puno sa kalipay o among amahan, tungod sa imong gasa kanamo, among himayaon ang imong ngalan nga halangdon sa kanunay. Amen. Manag-awit kita sa Diyos, sa usa ka bag-ong alawiton. Manag-awit kita sa Diyos, sa tibuok ngayuta. Manag-awit kita sa Diyos, o pagkaygo ng iyang ngalan, ibantay Magampo kita. Dalaygon ug mahigugmao namo nga Dios, amahan nga langitnon, ang among mga kasing-kasing karon na puno sa kalipay, tungod sa bag-ong kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Kahigayunan sa pagkighimamat sa among mga kaigsuonan diha kang Kristo, ang pakighimamat kanimo. Malipayon kami o Dios sa gasa sa panag-uban kanamo karon. Ug malipayon usab kami nga ikaw among mahatagan sa pinakahalangdon nga pagsimba. Inubanan ang usa
kakinasing-kasing nga papasalamaton sa tanang kaayo nga imong gipadayag kanamo sa kanunay. Kahimot ikami among amahan, ug panalangini kining among panag-ambahan karon. Ipasinati kanamong tanan ang imong balaang presensya, aron among mahatag kanimo ang kainit sa among gugma diha kanimo. Sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Panangitan malipayon, pagmaya usab ang mga yuta, kadagatan masipakon, musinggit ka patagan, manag-awit tanan sa Diyos, sa kadasig na dilitupnan, iyang kapatuhuran magpadayon, Kinsa ang angayan sa atubangan sa Dios? Siya nga may putli nga kasing-kasing ug hinlo nga espiritu. Siya nga ang iyang mga sala iya nang gihinulsulan ug nagkinabuhi nga subay sa agianan sa Ginoo. Busa aron kita iyang panalanginan ug bubuan sa grasya nga langitnon. Atong iduol karon sa Ginoo ang atong mga kaluyahon, ang atong mga nahimong kalapasan kaniya ug sa atong isig katawo. Atong hinuklugan kini nga puno sa pagpahiubos. Sa kinasing-kasing miduol kami kanimo among Ginoo ug among isugid kanimo ang among mga kalapasan ug mga kaluyahon. Hinaut unta nga kami imong kaluy-an ug pasayloon. Dawata ang among mga pangalyupo, pasaylua ug bag-uha kami o Dios. Tungga kami, O Diyos. Tungga kami, O Diyos. Ang grasya ihatag, o pagdait mo. Ang Diyos mo'y tinubdan sa gugma, gugma nga walay gipili, gugma nga putli, gugma nga anda mo pasaylo, sa usa ka kakalag nga may lulsulon sa hingpit ug puno sa pagpahiyubos. Ang maayong balita mga kaigsunan nga naghatag kanatong tanan sa kalipay nga langitnon. Kitang tanan ipasaylo na sa atong may gugmaong amahan sa atong mga kasaypanan. Ingon niana kadako ang gugma sa Dios kanatong tanan. Busa magmaya kita nga mapasalamaton sa atong Dios. Amen. Si Jesus nahimo pagkadako, gikan kaniya ay pag-agaw, ang kinabuhi gihatag na, tiyak mo karon
Tungod sa gugma sa Dios, kitang tanan nakabaton sa kalinaw. Busa kining kalinaw nga atong dadawat atong pasalamatan sa usa ka Dios nga puno sa gugma kanatong tanan. Ug ato kining ipasa sa atong kaigsunan sa pagtuo. Atong ipasa ang kalinaw nga nagagikan sa Dios nga may tinugdan nining tanan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mahindog kitang tanan para sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Busa miingon ay ang pagbasa sa balang kasulatan na makita sa Lucas 3:7 hangtod sa 18. Busa miingon siya sa mga panon sa katawhan nga miadto aron sa pagpabautismo kaniya, kamong mga anak sa mga bitin, kinsabay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo gikan sa kapungot nga umalabot. Sa ingon ni ana, pamunga kamog mga bunga nga mahiangay sa paghinulsol, ug ayaw ninyo sugdi ang pag-ingon nganha sa inyong kaugalingon. Si Abraham among amahan, kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham, gikan niining mga bato. Ug bisan gani karon, ang walay gikataon sa nadiha sa gamot sa mga kahoy, busa ang tanang kahoy nga wala namungag mga maayong bunga, pagaputlon o igasalibay ngadto sa kalayo. Ug ang mga panon sa katawhan nga nangutana kaniya, nan, unsa may among buhaton? Siya mitubag kanila, siya nga adunay duha ka buok kamisola, kinahanglan maghatag ni adtong walay iya, ug siya nga adunay makaon, kinahanglan magahimo sa ingon. Ang mga maniningil sa buhis miabot usab aron sa pagpabautismo, ug sila miingon kaniya, magtutudlo, unsa may among buhaton? Siya mitubag kanila, ayaw na kamo pagpaningil og labaw sa ginatugot kaninyo. Ug ang mga sundalo usab nangutana kaniya, ug kami, unsa may among buhaton? Siya mitubag kanila, ayaw na kamo pagpanguhag sa lapi, pinaagi sa paglugos, o sa pagbutang-butang, o magpahiuyon lamang kamo sa inyong mga suhol. Ug samtang ang mga tawo mapaabuton, ug ang tanan nagtulutimbang diha sa ilang mga kasing-kasing mahitungod kang Juan, kung mauna ba kaha siya ang Kristo. Si Juan mitubag kanilang tanan, kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamahanan kay kanako. Gabisan pagani sa higot, sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igapabautismo mao ang Espiritu Santo og kalayo, ang iyang paliran anaa na sa iyang kamot, aron sa paghinlo sa iyang giukan og sa paghipo sa trigo ngadto sa iyang dapa. Apan ang mga uhot iyang pagasunugon sa kalayo nga dili arang mapalong. Sa ingon niini ug sa uban pang daghang mga pagpahamatngon, si Juan nagwali sa maayong balita ngadto sa mga tawo. Mao kini ang matamis nga pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Dios.
Daghang salamat kaayo Cosmopolitan Choir sa usa ka manindot nga pamaskong awit. Nindot gayud pag ang choir ato makita nga nag-awit kaysa virtual, di ba na makahatag o dugang nga kadasig ang minsay sa awit nga atong madungog ug atong makita ang ilang mga mapahiyumong mga naong nga puno sa paghimaya sa Dios. Daghang salamat Cosmopolitan Choir, Amgaga, DM Jeff, and the rest of the choir members padayon sa pagpangalagad o walay pag-atras kundi atubangon ang hagit sa pagpangalagad diha sa pag-awit. Mayong hapon pag-usab kanatong tanan. Mayo pang bata, kaya nakadungog pa ko. Mayong hapon ka natong tanan. Mayong hapon po, Dinday. Nining adlawa, atong gidagkutan ang katulong kandila sa pagpaabot ang kandila sa kalipay. Matod pa sa usa ka pare, sa matag misa niya, naging pangutana. Kaila si tata niini. Ayang pangutana sa kanunay, kinsay gusto nga malipay karong adlaw? Taas ang kamot. Ubay-ubay, pero napay di gustong malipay. Kaya na uban wa mo taas. Pero ang kamatuuran, kitang tanan, gusto nga sa matag adlaw, matag higayon sa atong kinabuhi, kita malipayon. Walay tao nga gustong bagool. Walay tao nga ang iyang pagatubang sa nyanang adlaw o sa matag adlaw ana ang kaguol sa iyang kasing-kasing mga kahangawa nga diin iyang mauna-una ang problema kundili kalipay ang atong unang giampo sa Dios sa atong pag-atubang sa matag adlaw. Diba pag kanindot man gyud sa kinabuhi kung ang matag sa kanato walay problema. Kung ang matag sa kanato, anaay kahapsay, ilabi na sa atong pamilya, sa atong pakipaglangbigit, sa atong mga kaigsuunan, sa atong pakipagrelasyon sa mga tao nga atong nakita o nakasalamuha sa matag adlaw. Kung kini, masinati sa mga tao sa tibuok kalibutan, wala natin problema. Ba no? Wala tayo problema tungod kay mamanay atong gustong makita sa matag usa nga walay naguol, walay nahangawa, kundi ang matag usa malipayon. Boti pasabot, ana-ana kaniya ang kamatuuran nga iya lang nakabuot ang tinuod nga kalipay nga diin nagagikan lamang sa atong Ginoong Hesukristo ang kalipay nga langit nun. Busa nining kapunon, akong angkunon, ang inyong mga kasing-kasing ug nauna sa atong pagpamalandong, sa atong pagtuki, kung unsaon nato pagkabot kining tinuod nga kalipay nga nagagikan sa Dios. Atong iduko ang atong mga ulo aron atong pangayon sa Dios nga at iyang ablihan ang atong mga kasing-kasing ug hatagan kita sa kaalam sa pagsabot sa iyang mensahe. Buksi among amahan, ang among mga kasing-kasing, ang kunaw Dios, ang among kinabuhi, ug mahimong tabunok nga yuta, ang among mga kasing-kasing nga modawat sa mensahe sa imong mga pulong mining kapunon. Tabangi kami o Diyos sa pagsabot nining tanan. Sa ngalan ni Jesus, kini among mga pag-ampo. Amen. Unsa ang angay namong buhaton? Unsa ang akong buhaton o atong buhaton aron atong makabot ang langit nun nga kalipay? Kining pangutanaha mo'y atong nakita, nadungog ug nabasa sa sulat ni Lucas nga diin si Juan Bautismo nagahatag nini pangutana ngadto sa mga tao
nga nagpabautismo kaniya. Tungod kay, kung atong tanawon, sa miaging Domingo, si Juan, nagasugod sa ministeryo nga diin, ning singgit gikan sa waaw, nga nagaingon, tulira ninyo ang agianan sa Diyos, hinulsuli ninyo ang inyong mga sala, magpabautismo kamo, aron, mawagtang ang inyong mga sala. But pa isasabot, iyang gitawag ang mga tao o iyang gi-challenge nga maghinulsol, magbasol, ug magpabautismo for the remission of their sins. Pero kung atong tanawon sa sunod nga mga bersikulo, pura magning kontradikt na ang iyang giingon. Sa diyang pagkakita niya sa mga tao nga magpabautismo, kung sa iyang giingon, kamong mga anak sa bitin, sana ba noon? Imbis kaning tawag siya nga maghinulsol, pura mag-iyan inong giabog, iyang ginsulto. Unsa kaha ang nakita ni Juan nganong na-trigger man ang iyang kasing-kasing sa pagsulti nini atubangan sa katawan. Sa Gospel sa Mateo, ang giatubang ni Juan dito, niingon sa Mateo, ni giatubang ni Juan, ang mga Sadducees and mga Pharisees. Pero din sa Lucas, the general public that composed of many kinds of people who wants to be baptized, aron kuno sila mapasaylo sa Diyos. Aron kuno magpakita nga ang ilang mga kasing-kasing ana-ana sa matulid nga pagkinabuhi. Pero tungod kay si Juan, anak sa Diyos, gihatagan sa kaalam sa pagsabot sa lihok sa mga tao nga tigpakaron ingnon, nasulti kaniniya kamong mga anak sa bitin. Mga tigpakaron ingnon tungod kay ang inyong kinabuhi, bisan pa kamong aning angkon nga mga anak ni Abraham, kagikan sa anak ni Abraham, ang inyong mga kinabuhi, dili uyon diha sa atubangan sa Diyos. Tungod kay ang gusto sa Ginoo sa dihang ang usa ka tawo, ikaw ug ako kitang tanan nga nagbasol og nagdesisyon nga magpabautismo aron madawat ang kaluwasan nga nagagikan sa Dios diha sa iyang grasya, anaay gitawag og radikal nga pagtuo og paghinulsol. Dili lamang nga, di ba ganun kita nagpabautismo ta nung after our communicant class, sa diyang ningon ng pastor, magpabautismo ta, dahil mga to sa swimming pool. After the baptism, wow, kanindot paminahon. Nauman ba dito? Nauman ba dito ang atong pagbago sa atong kinabuhi? Nauman ba dito ang atong transformasyon? Wala. Dili. Tungod kay ang atong pagbautismo nagkinahanglan kini og usa ka kinabuhi nga mabag-o diha atubangan sa Dios. Pag kinabuhi nga diin makita sa matag usa kanato ang Dios, ang Kristo, ang balang espiritu nga may naglihok nga diin ang kabubuton na sa Dios mo'y atong mabuhat sa matag adlaw. O sa gingon ni Pablo, it is not I who lives in me, but Christ. Mao kani usa ka kamatuoran sa usa ka kinabuhi nga ang bautismo nagalihok sa iyang kinabuhi sa adlaw niyang pakigbisog. Yes, we cannot change our lives. Dili na to matransform ang atong kinabuhi kung kita ang mubuhat niini. Mabago lamang kinit sa tabang sa balang espiritu nga din ang atong pag-total surrender kaniya aron atong makabot ang gasa sa Dios pinagi kay Kristo nga dala ang kalipay. Ang usa ka Kristiyano nga matuod nga naghinulsol, nagbago sa iyang kinabuhi, makita ang kamatuoran sa Dios. Bisan pa sa mga pagsulay, bisan pa sa makakahadlok nga giatubang nato karon nga kahimtang, bisan pa sa kawadon, ang kalipay nga dala
sa atong Ginsucristo sa iyang pagkahimugso 2000 niya to katuig nga ning abot, dili mawala sa atong kasing-kasing. Ang kalipay nga gikan sa Dios maoy sa kanunay atong mabitbit tungod kay ang atong paglaom mo'y naghatag kanato sa kalinaw ug nagahangtod nga to sa kalipay nga magapadayon nining kinabuya. Mao kanay giingon ni Juan sa mga tigpakaron ingnon nga mga tawo nga nagpabautismo. Pero nangutana sila, unsa may among buhaton? Unsa may among buhaton nga makabot ang kalipay nga langitnon, ang tinuod nga kalipay nga dala sa Dios sa diyang nagpabautismo kami. Si Juan naghisgot sa mga butang nga puno sa kamatuoran, ilabi na nining atong panahon karon. Puno sa kamatuoran tungod kay ang sitwasyon kaniadto susama ra kanon. Nakita ni Juan nga ang mga tao puno sa paghigugma lamang sa ilang kaugalingon. Ang mga tao niadtong unang panahon sa panahon ni Kristo ni Juan, nagasentro ang ilang hunahuna o kasing-kasing diha lamang sa ilang kaugalingon. Busa si Juan miingon, kung ikaw anay duha ka bado, duha ka sinina, imong ihatag sa wala. Di naman gani masara ang aparador. Di ba no? Pagkadagan sa mga tao nga nagkinahanglan niini. Pagkadagan sa mga tao nga walay sapot nining atong panahon karon. Kung naa may sapot, dili na to maduol tungkol kay ang atong sulti mahadlok ta kay basig magwala. Mga tao nga nagkinahanglan sa atong usa ka bado, usa ka sinina, usa ka karsones, aron ilang matagamtam nga naapay nahigugma kanila, nga naapay nagpakabana kanila. Kitang tanan karon ani-anining balay alampuanan sa Dios. Ato ba kanang nahimo kanang giingon ni Juan sa pangutana usab sa mga tawo nga nagpabautismo? Unsa may among buhaton? Iyong ka pasaylo nami. Wala nila masabti ang tinuod nga kamatuuran sa pagbabautismo, ang paghinulsol, tungod kay wala nila buhata, wala nila papaa sa ilang kasing-kasing ang pagka-greedy, ang pagsulti sa kamatuuran nga ang Dios nahigugma sa tanan niyang mga binuhat. Ihatag ang imong usa ka bado sinina sa wala. Ug kung ikaw anay sobra nga pagkaon, hatagi ang wala o ang gigutom. Thanks be to God. This church, even though twice a month lang, but we share our blessings to others, to the street dwellers who are in need of food. Thanks be to God sa mga tao, sa mga kaigsunon sa pagtuo, nga bisan pa nga sakit, mudukot sa bulsa, pero kasing-kasing nila, malipayon nga naghatag aron ang ilang 50 pesos nga ihatag sa Board of Evangelism and Mission na ay makakaon nga usa ka tiyan nga gigutom. Salamat sa Dios. Ug unsa pay giingon ni Juan sa mga nungutana, tax collectors, mga sundalo, although nangutana ko ni DM Jeff ganina, bakit wala dito mga senador, mga congressman? No? Why mga dato? But this is a general call kanatong tanan. Ilabi na kanato nga mga anak sa Dios. Daghan ang mga tao na nagkinahanglan ni ini. Daghan ang mga tao nga angayan na panatong tabangan. Ilabi na nining atong pag-atubang sa Pasko. Nagkapuliki kita sa pagpangandam kung unsa ang atong irigalo sa atong mahal sa kinabuhi sa atong mga anak. Ato baghihatagan og luna ang mga tao nga mas nanganyanan niini.
Ato ba silang giapil sa atong Christmas list? Aron sila makasinati usab sa huyuhoy sa hangin sa panahon sa Pasko nga diin matud pa ang Pasko panahon sa paghinatagay. Pagkanindot sination nga ang tanang iglesia, ang tanan nga mga tao nga ningdawat kang Kristo ang kasing-kasi og nahuna at tuwa sa mga nagkinahanglan. Sakit ba ya kung napasiwan o ginaon ta? Mga anak sa mga bitin, no? Sakit. Pero ang kamatuoran nga nagagikan sa Dios dili makamatay. Makahatag og kinabuhi aron kitang tanan makahinuklog. Wala exempted sa pulong sa Ginoo nga gisulti ni Juan diya sa Lucas. Tungkay usahay kitang tanan nakalimot, matud pa ni Freddy Aguilar, kita mga taong marupok, kay daling lumimot. Pero tungod kay mga anak kita sa Diyos, nagbasa kita sa iyang mga pulong sa atong pagbasa. But ipasabot, gipahinumduman kita sa Diyos. Gihatagan kita sa kagayunan, nga kining atong kinabuhi, mahimong usa ka maayong ehemplo that this church, our lives being a followers of Jesus Christ, practices love in action. Love in action. Mao kini wala mabuhat sa mga tao nga gisultihan ni Juan. You brood of vipers, mga anak sa bitin. Pero nagpasalamat kita sa Diyos tungod kay kitang tanan karon. Ipainunduman sa Ginoo that we must live our faith in action. We must live our faith in action. Buti pasabot sa atong pagsulti, sa pagpadayag nga atong gihigugma ang Diyos. Ato kining ipadayag sa ato usab nga paghigugma sa atong isig kaingon. The two greatest commandments summarizes all sa mensahe ni Juan kanatong tanan. Gugma ang kuwang ining kalibutana. Gugma nga diin ana ay buhat. Gugma nga diin ilang masinati ang tinuod nga meaning niini sa matag usa kanato. Sa atong pagsaulog ug paghandom sa dakong gibuhat sa Dios sa matag usa kanato, sa gasa, sa paglaom, kalinaw, kalipay. Ang atong kinabuhi ato usab nga buhaton nga mahimong instrumento sa atong isig kaingon. Ug kung kana atong mabuhat mga kaigsunan ko sa pagtuo, inyong masinati, atong masinati ang tumang kalipay nga nagagikan lamang diha sa Dios sa atong pagtabang, sa atong pagpadayag, sa atong gugma ngadto sa atong isig kaingon. Matud pa sa usa ka writer ug nabasa ko sa usa ka kanta, ang gikinahanglan nining kalibutana gugma nga may buhat. What the world need is love. And who will do this? Kinsa ang magpadayag ni ining gugma ngadto sa uban? Di ba ang mga anak sa Dios nga gidawat sa Dios pinagi siyang gugma nga puti bisan pa og ikaw ug ako makasasala. Pero giwagtang kini sa Dios tungod kay nahigugma siya kanato. Busa tungod kay kita
mga anak naman sa Diyos, atong buhaton kini. Tungod kay sakit baya, kung mukalit lamang og tungha si Juan sa atong taliwala, kung makadungog ta sa pag-ingon, mga anak sa bitin. Di ba? Pero ako, sa akong kasing-kasing, kitang tanan, atong gibuhat ang matinud-anon nga pagpadayag sa gugma sa Diyos ngadto sa atong isig kaingon. Tungod kay ang naglalihok naman sa atong mga kasing-kasing karon, mao naman ang iyang balang espiritu nga diin ang iyang bunga, mao naman ninglambo sa atong mga kinabuhi. Matud pa ni Pablo sa taga-Galatians, di ba? The fruit of the Holy Spirit is, number 1 is love. And the rest will follow. The rest will follow. Busa, nining kahaponon, ato nang natagamtam ang kalipay, ug ato nang nakabot ang kalipay nga nagikan sa Dios. Kalipay nga dili mawala, kalipay nga dili mahatag nining kalibutana. Tungod kay ang naghatag niini, mao man ang atong manluluwas. Pero anaay challenge sa matag usa kanato. Ato kining ipasa ngadto sa atong isig kaingon. Kay tungod sa atong pagpasa niini ngadto sa atong isig kaingon, mas malalong pa ang atong kalipay nga madawat gikan sa Dios. Ug ato sa nga makita ang mga tao nga atong napadayagan niini nga malipayon nga nakakita nga naay mga tao nga nahigugma kanila. That is the challenge to all of us. Ato ba kanang buhaton? Yes. Ato kanang buhaton. Dili lamang sa panahon sa Kapaskuhan, kundi sa matag adlaw natong pagkinabuhi. Tungod kay ang Pasko, every day is Christmas sa mga anak sa Dios. Mao kanay hagit kanatong tanan, mga anak sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tanawa unsa kapuno og kalunhaw sa buhat sa iyahang kamot. Unsa kadako sa iyang gugma alang kanato. Karon ihalad ta ang kabuhong sa atong kinabuhi ug bunga sa atong pagbudlay. Atong dadon sa Ginoo ang atong mga ikapo, mga saad ug halad pasasalamat.
Tawata o Dios kining among mga halad, kini pagpaila sa imong dakong kaayo kanamong tanan. Ug ang imong makanunayong mga saad natuman gayud. Salamat among amahan sa tanang grasya nga imong gibubo kanamong tanan. Panalangini kini mga halad nga among gibalik diha kanimo aron magamit sa pagpadayon sa kalambuan sa imong gimbuhaton dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus, kini ang among mga pag-ampo nga may pasalamat. Amen. Manindog kitang tanan alang sa awit ng panugyan. Mao kini ang gipabot sa atong Ginoo pinaagi kay Kristo kanatong tanan. Nga ang tanan makakabot sa kalipay nga nagagikan kaniya. Magmalipayon kitang tanan tungod kay gidaog na sa Dios ang kasalanan ining kalibutana. Magmalipayon kitang tanan tungod kay kita anaanay kasiguruhan sa kinabuhing dayon uban sa atong Hesus Kristo nga atong manuluwas sa atong kinabuhi. Busa, ayaw atagi og luna, mga kaigsunan ko sa pagtuo. Ang kaguol, kabalaka, kahadlok, tungod kay atong napaminawan, atong nadawat ang mensahe sa Diyos sa mga awit, sa mga salmo ug imno nga gibuntog na sa Diyos kining tanan. Ang iyang gipaabot kanato nga magpadayon kita sa pagsangyaw sa kamatuuran sa kaayo sa Dios, pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nga walay bayad ngadto sa atong isig kaingon, ug magapadayon usab kita sa pagkinabuhi nga ngayan atubangan sa Ginoo. Makita ang kahayag sa atong Hesus Kristo sa atong adlaw-adlaw nga pakigbisog. Kay kung tungod niini, daghan ang muduol sa atong Hesus Kristo. Tungod kay diha lamang kaniya, kitang tanan, ikaw ug ako, makasinati sa tinuod nga kalipay nining kinabuhia. Katawan sa Dios, pagkamaayo sa atong Ginoo, sa atong pagdangop kaniya dinhi sa iyang balayan puanan. Sa diha nga atong kasing-kasing naghinangop nga ato siyang masinati. Ang iyang balang presensya atong masinati.
Gibubo na sa Ginoo ang iyang madagayaong grasya. Grasya nga walay paglubad. Panalangin nga dili maubos-ubos sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pagkamaaghop sa atong Ginoo kanatong tanan. Busa, ihatag sa Dios ang inyong mga kasing-kasing nga puno sa pagsalig o pagtuo kaniya. Tungod kay ni usa sa iyang mga saad, wala gayod mapakyas. Ihatag sa Ginoo ang iyong mga kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat kaniya. Kinsa man kaninyo dinhi karon ang anay mga kahangawa, kinsa man dinhi kaninyo karon ang anay mga kahadlok, tungod kay anay mga sakit, kawadon, nangita og trabaho, ipahiluna sa Ginoo kining tanan alang kaninyo. Tungod kay ang plano sa Dios sa matag usa kanato para man sa atong kaayuhan. Atong hulaton ang pag-abot sa grasya nga perpekto, sa gasa sa Dios nga perpekto para kanatong tanan. Tungod kay ang Dios mabalak-anon sa matag usa kanato kay kita iya man nga mga anak. Busa ayaw palambua kining mga butanga sa iyong kinabuhi, kahadlo, kabalaka, kahangawa, problema, tungod kay gibuntog na kini sa Ginoo. Walay makay pumulag kanato sa Ginoo, bisan pa kining tanan nga atong yatubang. Ang tanan, ipahilo na sa Dios. Ug atong makita ang iyang dakong gahom nga mo'y nagalihok sa atong taliwala. Ug kita mo singgit sa kalipay. Ug atong mahimaya ug himayaon ang Dios sa kanunay. Bisan pa sa mga kaigsunan sa pagtunga naa sa mga panimalay, isurrender ninyo sa Ginoo ang tanan nga mga kahangawa. Tungod kay gidawog na sa Dios ang tanan. Giyugma kita sa Ginoo. Lord, amo giampo ang mga wala na mo makauban karon tungod kay anay mga sakit, Lord, dasiga sila. Liguna sila. Ayaw sila biyaya mga mahal. Abta sila sa imong kamot nga puno sa gahom sa pagpangayo. Aron ilang masinati ang imong takong gugma ug pagpakabana kanyamong tanan. Sa nangay tagtrabaho, isangat ka na sa Dios. Kaya ang Dios nagauban ka natong tanan. Ug sa atong pagpamauli karon, dugangan pa sa Ginoo ang iyang grasya nga iyang gihatag kanato karon. Tungod kay iyang ibubo kanato ang iyang panalangin ug bendisyon aron sa atong pag-atubang sa bagong mga adlaw, simana sa atong kinabuhi. Ang matag usa kanato nga iyang mga anak, iyang makitaan nga nagmadaugon sa atong adlaw-adlaw nga pakigbisog. Busa, atong dawaton karon ang iyang panalangin ug bendisyon para sa iyang kaymayaan. Mga anak sa Dios, mga iyang mahinugugma, bitbitan ninyo ang kalinaw nga nagagikan sa atong Dios Amahan nga atong magbubuhat ug palambua sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong mga kalag ang kaluwasan nga nagagikan sa atong Ginoong Kristo. Ug padayon ninyong sination ang pakiguban sa balang espiritu nga may muhatag sa lamdag sa inyong agyanan aron inyong mabuhat ang kabubuton sa Dios. Panlakaw kamo nga malipayon, bitbita ang gugma, kalipay, paglaom ug kalinaw nga nagagikan sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, gikan karon ug hangtod sa kangturan. Amen, amen, ug amen. Let me
Amen.